sa demoni, ang prinsesa sa kanyit-nyit. Daghan nga buang sa kugaan niya ang ilabi na makalalakihan. Excuse me, for your information, ikaw ra ang nabuang og dili ang mga kalalakihan. Kay dili gud mahitabo nga manghawd ang mga bayot nga demonyo sama ni Wakalingo. Ang si Kenzie ka mo sultan ako ni Ana, ha? Ikaw nga otro mong charot. Kenzie ka ba? Ako si Chololot, ang anghel nga murag si Marimar. Ay, charot! Usa ka anghel nga gipada sa kalibutan alang sa usa ka taas. Sige, pabuta ka ng pistola. Sige, Jumong, mamusil. Kamplita ka ng pistola ron doon ay mamatay. Ayaw, Jumong! Daghang mga tao! Basig makaingo ka! Ayaw! Ayaw to yan, Jumong. Sige, kamplita na yung duma. Ayaw, Jumong! Ayaw! Di ba oy? Ako na iko! Ay, bangas ka! Sila na iko! Super Radio Production Center. Mudalit ka ninyo og lahi nga sugilanon. Pero magsige ka magsulsunod ako. Kinsa ka magyot? Ako ang imong anghel nga magbalantay. Ako si Chululot, ang pinakagwapang anghel sa langit. Ay, charot! Ikaw akong anghel? Usa ka charot? Si Chololot, may angel nga charot. Ubos na direksyon ni Mike Cabras, spinner Nelson Tantano, technician Aquinoy. Bisag unsa ka pa Chulula. Mahal ta ka og ang kunin tagyot ka. Ako man talugpat sa langit. Ay! Kalokos ko wakli! Si Chololot, may angel nga charot. Og karon mga igala sa lain na sagsumpay ni gatong sugilanon nga naguluhan. Si Cholala, my angel nga charot. Oh! Sa pagkaning oras sa musiga ang suga. Ako nasuguan ko ng mayang da. Pero sige lang, mayam sa nonis ng mayang kay pagkanon sa kuanin niya lami-lami. Magdali ko. May kaya nagkapalit akong pusporo niya. Misiga na sa ringdaan akong so. Uy. Sa maron? Kabaho ba aron? Isuk yung baho Murag may dang... Baho ang yun. Unsam ka ron? Unsam ron? Nga naman, may mga sagits mga tao. Nangaunsa ka ha? Murag ikulbaan ko da. Murag laing gid ron. Akong susihon. Oh, ginoo ko. Mga unsa man ning ilang mga naong? Kalain. Kaisog ira bahua. Mader! Namayang! Oo, ako di Mader. Dala pospurong yung magisugo. Sige, dagkutin na lang yun para iya-diya may altar. Ingon man ka ng mga kandila niya. Naunsam day ka, Mader. Oh. Na. Hayag na, Mader. Oh. Mader, naunsam ka? Baho. Baho kayo. Diin matugi kang baho. Lupin? Naunsa man ang naong nimo? Ha? Hinganon day, Mader. Naunsam day akong naong.
Ginoo ko. Gikagid mang kalupin. Sapa ka diya ng mayang eh. Daan bining kagid sa akong tiil. Dili sa imong tiil. Kanang naas imong naong. Ha? Ang akong tiil na balhin sa akong naong? Dili ang imong tiil ang nabalhin sa imong naong. Ang imong kagid. Usa. Pagtsura diya ng mayang ha? Ayaw, ay kung inang akong up-up sa kong naong napunan og kagid. Hala Lupin. Ha? Mawa ang imong up-up sa imong naong. Unsa? Napulihan og kagid. Ano man na Lupin? Unsa? Unsa man ang bahua? Kalain ba anon? Karon raman ni. Wa man ning bahua ganina. Murag lain ang pasabot anida. Murag dunay dakong katalagman. Chululot! Ah, ay, si Buding. Si kina ako ikasugat. Asa maka ni siya? Di makagikan! Ay da, doon ako giserbisan oy. Doon ay nagpa-decorate na ako sa ilang kapilya. Nga, tay pa, nga naman ka? Gisipon ka? Oh, nataliksikan mong gugugahapon. Da, iinom lang ng tubig ay. Daghang tubig, maayo ra na. Yun na, asa man di ka? Ngita kong parsumong. Wa kang kita rin, chululot. Wala mo magkuyog. Nawa mo nagkalit ito bay? Ay, dito man bitaw ka diha milakaw siya. Wa man ako masundig asa to. Kini, Buding, wa ka katimahuan ron? Unsa man ang bahua? Sasa na siya, uy, bago na siya gisipon ta. Nagpingot na itong ilong. Kaya usap na itong bawa. Ang bot? Na, tanaw eh, manguli na ta. Murag ikulbaan ko na. Tana, Buding. Nang! Nang Mayang! Madir! Madir! Nang uy! Madir! Nang Mayang! Asa man is Nang Mayang? Parts! Oh! Parts! Ikaw ni Parts? Ako Parts? tao ni Parts. Nausa man ang naong ni mo, Parts! Kinuo ko! Parts. Nawa ng akong kagwapo. Ang akong baby face. Hala, ano? Usa, Parts! Sila di mo ni anak mong na ini. Parts! Sila gyot. Parts Lupin! Kalaking tanaw si mong naong Parts Lupin ay mura magkagdurikitong! Unsa? Usang isda, Parts. Kitong. Dilis, day! Sakit ba? Sakit ba ka nakitong ba? Unsa? Kapag sangla ba? Kinuo ko. Kalaking tanawon, anak Parts, uy! Yun na, si Madir. Asa si Madir? Madir! Madir Mayang! Nato, dito sa iyang kwarto ay. Nang Mayang, Madir. Ay, Ginoo ko. Wag ko mahibaw kung ganong nataptan ko aning sakita. Kalit lang kayo ni. Ay, kabala ka ng Mayang. Madir, tambalan ta na. Ha? Agan! Hop! Ka-epektibo sa imong gipahungaw ng hanging itong! Labing siguro, Agan. Karong mga orasa, daghan na kayo ang mga masakit nun.
ni mo ni. Daghan na kay karon ang nag-antos. Unya gaon. Unsa sunod mong plano? Siyempre, di mo ni. Ato unang pagtaon-tauran ang maong katanagman. Unya ra kita mulihok para pag-ayos sa maong sakit. Kanang musugot na yun sila. Kunon sa atong buhaton nila. Basta maayo lang sila. Kamaog yung ganda ang gaong Lucia? Oriha, unsa may atong buhaton ron na gaon? Mag-relax lang una ta, di mo ni. Gusto kong magpamasahe, di mo ni. Ako sa nagang. Ay, magpa-foots pa ko sa akong naong. Sige, lingkod mo nga ni Mader. Lupin, diri mo. Pagtapad mo si Mader. Ay, Parts. sakit. Ay, Parts. ay. Paghinay lang, Parts. Ay, lagsandigs bongbong kabasig. Mupilit ang naong ni bongbong, Parts. Nang mayang, dili lang ta magsikit og maayo nang kay basig magkasikit ang atong nawong ug dili na mabuwag basig magpilit ug ning atong mga nawong. Mura tang kaluha nga nagpilit. Bahalag magpilit, Lupin. Basta dili lang magkailis ang atong naw. Nagmayang kaya eh. Sige na mo. Ay na mong saba. Kay sugdan ko na pagtambal ninyo. Way mo saba, ug way mo sagol. Ako rin yung diskarte. Ang musagol, buak, bagol-bagol. Ay, hilaw na lang. And watch and learn. Palihog lang ha. Way mo saba. Sige nang mayang. Lupin. Piyo nga ng inyong mga mata o iduko ang inyong mga o. Kay manalangin una ko. Manager. Tabangi ko. Ayuha in town sila sa Mader Mayang o si Lupin. Ayuha sila sa ilang sakit, manager. Uy, patong ni Chululot ang iyang mga pads sa nila ni Lupin. Ingon man kang nang mayang. Murag, doon na siya kisulti nga di man ko makadungog. Ay, thank you, manager. Oh, may gikuha siyang balde nga may sud nga tubig. Uy, iyang gituslob ang iyang kamot sa tubig sa balde. Ug murag, doon nagyapon siya giyaw-yaw. Madir, bukhan na ng imong mga mata ug ingon man ikaw, Lupin. Maayo na ko! Yehey! He? Wa pa ganit mahuman? Tanawa ko nun ng naong mo og naayo na ba? Oh, wa pa di ay. Bida ay. Abi na kong naayo na ko. Sige, Mader, ihilamos kining tubig nga ni aning balde aron makuha ka ng kagaw nga nas imong samad ug mamaayo ka na siya. Og ingon man ikaw, Lupin, buhata usab ang gisulti ko kang Mader Mayang. Sige kay mopahuway pa ko. Nga nang matas Chululot. Murag nakita na ko, murag naluya man siya. Nang mayang, sige dayon nang, First Lupin. Buhata din ninyo ang ingon ni Chululot. Sige dayon mo. Ay, murag ibati ko ang kaluya. Gumikan tingali ni sa gahom nga nakuha gikan ako tungod sa kong pagtambal nila ni Mader Mayang o ni Lupin. Pero sige lang, mabalik ra ni. Ay,
Nagdudag yung ko. Kadtog yung baho nga nagkatag nga nakahatag og sakit ni Mader og ni Lupin. Kinsa kay nagmugda adto? Nagdudag yung ko nga sila demoni ang nagmugda ni adto. Kay niya sila din sa kalibutan aron paghatag og kadaot sa mga tao. Animal yung kini sila sa demoni. Magkita lang may pag-usab. Magtakos gyud mi. Uy! Ang akong panit. Ang panit sa akong naong. Ang mga samad. Ingon og sa nangapakpak. Ka-imposible. Ug wa na ko batia og kasakit sa akong naong. Dili parehas kaniya nga nang hapdos gumikan sa samad sa akong naong. Salamat. Salamat, Ginoo. Milagro ni. Usa kini kadagong milagro. Diyos ko, salamat. Dagan kayong salamat. Akong sakit. Wa na ang akong sakit. Human ko makapanghilam o sa tubig nga gihatag ni Chululot namo. Naayo na gyud ko. Yes! Yes! Naayo na gyud ko. Hala. Ang akong up sa kong naong. Wa na sad. Hala. Mihamis hinuugmay akong naong. Yes! Parts Pudding! Parts! Ayaw ko bang sa parts! Matandaan ko sa imo sakit, Parts, look at me. Look at my face. There is a miracle, isn't it? Hello, day! Iyo, pag in-English person kayo, kay angay! Di ba, nadalang ko ba? Kuan, tanawar ko akong naong, di ba? Mura nag si Dennis Estrelio. Hala? Saba na, Parts, pero... imposible, Parts! Naayo na imong naong! Nawa ng up, Parts! Bida sa nimo eh. Sa kadako sa kong samad sa naong, ang up na ko imong nahinumduman. Bita, Parts! Hala, Parts! Lupin! Oy! Lupin! Nang Tanawa ko! Lain sa tingon. Tanawa nga ko, no! Hala na! Hastang imong naong na! Nahamis na nang! Di naman kasing kwenta ka pinda na nang! Mura nang kag 30! Wow! Tinood ka ba din? Ay, yung lagi ng mayang! Ay, nung mayang! Ako, Patch. 32 naman ko. Pila na yung imong tanaw na ko ron. Ang akong edad. Ikaw, Parts! Mura kag... Murag pila, Patch? Murag... Murag... Kuan, kin... Murag unsa, Patch? Murag... Mao malang gihapon, Parts. Ahak mo tayo. Unsa magkabuta? Trawar ako oo. Mimis na kay ko. Mihamis na. Mihamis akong naong. Wa nang akong up-up. Ay, wala lagi mong up, Parts, pero... Ang imong bugas na, apa man. Saba di bisag nahamis na na. Ay, hamis lagi. Wala lagi kiglalis ni mo, ana. Pero, ang imong bugas ba? Clarix Bekay. niyo. Lungagon ko ba lang kaning bugas, ha? Chololot! Salamat, Chololot! Karon mo tuo na gyud ko nga mananambal ka gyud ay Chololot. Mader, ang inyong pag-ampo o pagsalig sa Ginoo, mo'y nakaayon ninyo. Basta manalangin na tas Ginoo, Mader, mag-ampo, iyagyod tanto bagon. Mao nga magpasalamat mo nga niya, kay siya man mo'y nag-ayon ninyo. Kun mao, dali mo Lupin, buding. Magampo ta. Magpasalamat ta sa Ginoo nga iyatang giluwas gikan sa makalilisang nga sakit. Dali mo dali. Ubani ko sa pag-ampo. Mangluhod ta nga ri sa altar. Dali mo Lupin, buding, dire.
Ay, salamat. Nga gidungog mo ako mga pangamuyo ni mo manager. Og nagampo na sila nimo og magpasalamat sila sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan, Sa Amahan, sa Anak, sa Anak, sa Diyos ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ginoo, salamat. Daghan kaing salamat nga wa mo kami pasagdi. Gidungog mo kami sa among mga pag-ampo. Ug hinaot nga pasayloon mo kami sa among mga sala. Saibol, pasabot ali. Jumong, Parts? anak, Kahimong ko, ha? Kiingnan ta na mo nga di na ko gusto nga magluhod ko mo na!